Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait sa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkan sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, mas sinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Romans 1:16-17. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We have to note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Na kung ang kalibutan ng ginahanglan o pagdasig, karon ang tukmang higayon. Kung naay nang ginahanglag paglaom, karon ang tukmang panahon. Ang Dios tungod siyang kaluoy, mipahimutang sa atong ministry, isip usa sa iyang mga pagi, sa pagpadala sa iyang mensahe, sa paglaom o paghupay, taliwa sa makaluluoy, ug makuyaw nga kahimtang karon sa kalibutan. Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagabarog, isip mo'y bugtong matuod nga mensahe sa kahupayan o paglaom. Nagadala lamang kini sa mga pulong nga ipadangat sa Dios ngari kanatong mga kaliwat sa tao alang sa atong kaluwasan ug sa atong kalinaw. Ang misyon sa Balbido Evangelistic Ministry mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan sa tumang kamatinud-anon ug pagpakabot niini ngadto sa kinalay-ang dapit sigon sa unsay itugot sa Dios. Kung naa kay kabugaton, gipalihog ka sa pag-apil sa inyong mga pagampo nga unta, ang Dios mo tugot sa pagpadangat siyang pulong, ang maayong balita sa kaluwasan ngadto sa kinalayan o kinapuukang dapit. Busa gidapit ka karon sa pag-uban niining atong pagpadayon sa pagtuon sa balita, sa maayong balita sa kaluwasan o mga doktrina, mga pagtulunan gikan sa pulong sa Dios. Now, in preparation for our study of the Word of God today, the next few moments, ang pipila ka mga gutlo will be devoted to silent prayer. Mag-ampog kita sa hilom, ikaw ang magtutuo, gimanduan ikaw sa Dios sa paghingalan o pagkumpisal
sa imong nabuhat nga mga sala hangtod ni higayuna. Ikupisal ka na ngadto sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga wala pay Kristo sa imong kinabuhi, dapit ka, auhag ka, nga unta ikaw makaamgo nga si Ginoong Jesucristo lamang ang atong paglaom, tuuhi siya nga imong manluluwas o ikaw maluwas o ikaw makasalmot sa atong pagabuhaton ni ining higayuna busa magampo ta sa hilom. Let us pray. Father, we thank you that we can gather ourselves again together today to worship you, to study your word, and to focus our attention on your word that teaches us as to who and what you are. That the only thing that matters in our life is to be oriented to grace, to be oriented to your plan for our life, because apart from it, there is no stability, there is no happiness, and no meaning in life. It is only when we are oriented to your plan, beginning at the cross, that we can have an understanding, our reality and our purpose and our destiny in life, and what you are doing in our life. So, Father, as we worship you, we pray that God, the Holy Spirit, will enlighten us, challenge us, motivate us, and make these things a blessing to us. This we ask in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen. While we are here this morning or this afternoon, as the case may be, unsang oras ni mo diha, aniya kita sa mayong panglawas, sa kaaskil, I hope you are, ug I hope nga natay sanag nga atong pag-isip, gipabuhi pa kita, nagaginhawa pa kita hangtod ning higayuna, gumikan lamang kini sa kaluoy, gugma, kortesya o grasya sa Dios. Wala katoy atuan niini. It's all grace. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Ngano tungod kay kini grasya man. Niining adlaw, ang atong paghisgutan usa sa mga mahinungdanon kaayo nga mga pagtulunan sa Biblia. In fact, kini ang mga sinugdanan sa mga pagtuon. Okay, ang uluhan sa atong pagtunan niini adlaw mao ang balaang Trinidad, the Holy Trinity. Ug daghan sa mga katawhan nga wa gyud ingnon ta makatuhog o makaamgo sa kamahinungdanon ni ining maong doktrina. So, sa wailangan magsugod kita, unas tanan. Ang doktrina bahin sa balaang Trinidad, usa ka pagtulunan kini nga pagtulunan sa Kristyanismo nga dili kasagaran. It is unique. Wa nila ang tinuuhan, relihiyon, sekta o filosofiya nga nagpasiug daw sa ka Dios ug nagasangya usab nga ana ituto nga mao ang Dios. Kining dayag nga pagtulunan nga daw nagkasumpaki, murabag na ay disagreement. Wa magpasabot nga adunay tuto ka Dios sa usa, kundili kanang mao nga usa ka Dios adunay tuto ka nagkalahi nga persona kinsa managsama nga way sinugdanan ug way kinutuban. Silang tuto na nag-iya ug managsama nga gikinahanglang mga hiyas. Ana atong mabasa kana sa Salmo 110:1 ug Juan kapitulo 10 bersikulo 30. Ang matag sakop sa Dios nung kinaiya, ang Dios nga Amahan, Dios nga Anak, ug Dios nga Espiritu Santo. Managlahi kini sila og persona, tagsa-tagsa kanila na nag-iyag
managsama ug way katapusang mga kinaiya o hiyas. Mateo 28:19. Ang Dios usara sa iyang kinaiya apan totoo sa persona. Ang matag persona sa Dios nung kinaiya adunay piho nga katuyuan alang sa way katapusang kabubuton ug plano sa Dios. Ang balaang kasulatan nagpasumikad ug nagkalahing mga buluhaton sa matag persona nga wa ambiti sa dungan sa ubang sakop sa balaang Trinidad. Ang amahan mao ang nagmugna og tigplano, ang tinubdan sa tanan, the source of everything. Ang anak mao'y gitugyanan nga mubuhat ug mutuman sa plano sa amahan, the executor. Ang Espiritu Santo naman mao ang tigpadayag ug mao'y tighatag og gahom sa plano sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang mga katin-awan sa pagtulunan bahin sa balaang Trinidad dili usa ka teolohiya nga malisod sabton. Aduna kini mga praktikal ug mga manungdanong katarungan alang sa matag magtotoo ni Ginoong Hesukristo aron iyang masabtan niyang maayo kining mao nga doktrina. Unsa man ugaling ang imong pagtan-aw ni bahin sa balaang Trinidad, mao kanay mga magadeterminar sa imong pagsabot sa pagtulunan bahin ni Kristo, Christology, bahin sa persona o sa buhat ni Ginoong Hesukristo. Ang imong hunahuna bahin sa Espiritu Santo mao'y mag-aapektar sa imong pagtanaw, lambot sa imong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Ang imong pagsimba, ingon man ang imong espirituhanong pagkinabuhi, matinuod lamang kini sila kung aduna kaniya ng biblikal nga pagpananaw labot sa balaang Trinidad. Tingali, mahibuong kag giunsa pagkaanaa man sa usa ka Dios nga sa samang higayon ana siya totoo ka persona. Apan bisan pa niyana, diha sa balaang kasulatan, imo kining masayran nga ingon ni ana siya. Masabtan man ang tanan nga gipadayag may tungod sa iyang kaugalingon. Roma 1:19-20. Bisan pagtinuod nga siya usara sa usa ka pangunahuna ug siya labaw pa sa usa sa lain usab nga pangunahuna. Bisan tuod ka ng limitado nimong panghunahuna ug dili makasabot niadtong way kinutubang mga butang, pinaagi sa ministeryo sa Espiritu Santo kinsa nagapadayag diha sa balaang kasulatan, imo masabtan ug imo madawat ang espirituhanong mga kamatuoran pinaagi sa pagtuo. 1 Corinto 2:10-12. Ang tao na nag-iya og totoo ka sistema o paagi sa tawhanong pagpanabot, okay? Human perception nga mao kining musunod, ako kining hinganlan, pagpangatarungan, rationalism, empiricism, igbabati sa tao ba, okay? O ang ikatulo mao ang pagtuo. Walay may baluan ang tao nga wala niya makatuni pinagi sa usa o kombinasyon ni nagtotoo ka gisgutang mga paagi. Ang pagpangatarungan nagasalig sa kahanas sa pangatarungan sa tuyo sa pagpahimutang og sumbanan sa pagkatinuod gawas pa sa awtoridad sa Dios nung pagpadayag. Ang empirisismo naman o igbabate sa tao mupahimutang sa katinuoran pinasikan sa pagpaniid ug pagsinati sa iyang mga igbabati gawas sa unsay gipadayag sa Biblia. Ang empirisismo
nagabase kini sa kahibalo sa unsay makita, unsay madungog, unsay masimhutan, unsay matilawan, o unsay mahikap. Karon, ang ikatulong nga paagi sa tawhanong pagpanabot mao ang pagtuo. Okay? So akong malikon, ang primero mao ang pagpangatarungan, rationalism. Ikaduha mao ang empirisismo, ang igbabati sa tao. Okay? Ug ang ikatulo mao ang pagtuo, faith. Now, mao ra kini paagi sa pagpanabot nga way merito. Manigingon nga way merito nga paagi sa tawhanong pagpanabot. It's non-meritorious. Ang pagtuo nagapahimutang og sumbanan sa pagkatinuod, pinasikan sa awtoridad ug pagkatinuod sa Dios ug sa iyang gipangpadayag inay ang unsa mang tawhanong kahanas. Pinagi lamang sa pagtuo nga ang tao makasabot sa mga way kinutubang kamatuoran nga espirituhanon nga dili matugkad sa salabutan sa tao ug dili magamitan sa gahom sa tawhanong pangatarungan o pinaagi sa tawhanong mga pagbati. 2 Corintios 5:8, Hebrehanon 11:1. Now, okay, moadto ta sa pulong nga Trinidad. Ang pulong Trinidad, dili kini makita sa balang kasulatan. Apan, ang konsepto niini makaplagan ta diha sa Biblia. Klaro kayo diha sa Biblia. Talag sara nato makita bisag usa lang ka hilisgutan sa Biblia nga nagabatbat punto por punto sa ingon tang makuti nga pagtulunan. Inay niini ang mga taong batid sa teolohiya, theological expert. Daghan ay o mga prinsipyo sa bisag unsa nga nagunang doktrina pinaagig pagtandi ug pagpasiglabot sa tanan nga may kalabutang hilisgutan sa Biblia. Ang ngaing mudawat ang magtutuo sa usa ka doktrinal nga kamatuoran nga kinutlo gikan sa daghanang mga hilisgutan sa balang kasulatan, ingon sa iyang pagdawat sa usa ka prinsipyo sa Biblia nga direkta nga gilatid sa usa ka kinatibuk-ang kahulugan. Now, sa pagdagan sa katuigan, ang doktrina sa balang Trinidad gipaghan ay usab pinaagi sa paghiusa sa tanang mga hilisgutan sa Biblia nga may kalabutan sa Dios nga Amahan, Dios nga Anak, ug sa Dios Espiritu Santo. Kung kabahin sa kasaysayan ang formal nga doktrina sa balang Trinidad, nagsumikad kini sa nagsunod-sunod nga mga panagsumpaki nga nagpanghitabo sa sinugdanang simbahan, ingon man sa mga konseho nga buot mo patin-aw sa biblikal nga kapasikaran mahitungod. Una, ang paghausa o paghiusa sa Dios sa tulo ka persona. Ikaduha, ang pagka-Dios ni Kristo. Ug ang ikato, ang personalidad o pagka-Dios sa Espiritu Santo. Gihimo ang mga konseho agi og tubag sa mga pagtulunan nga supak sama sa gitawag og monarkianism ug ang usa Arianism. Ang konseho sa Nicea tuig sa atong Ginoo 3:25 nagpamatuod nga ang Dios nga Anak na nag-iya og susamang kinaiya sa Dios nga Amahan. Ang konseho sa Constantinople tuig sa atong Ginoo 3:81 nagpanghimatuod sa pagka-Dios sa Espiritu Santo. Sa musunod nga mga siglo, century, ang Trinidad nahimong teknikal nga pulong alang sa tuto ka personas balang Trinidad. Ang konsepto sa Trinidad lig-ong gipahimutang sa daan ingon man sa bag-ong tugon. Ang Hebrehanong pulong alang sa Dios, Elohim, sobra sa usa
ug nagalatid sa pagkaanay labaw pas usa usa niinis pagkaanay usa. Okay, akong malikon ang Hebrewanong pulong alang sa Dios sobra sa usa ug nagalatid sa pagkaanay labaw pa sa usa ka personas balang Trinidad. Ang pagpadayag sa Genesis 1:1 og si Elohim mibuhat sa mga langit ug sa yuta, ang sobra sa usa nagapamatuod nga silang totoo ka persona may bahin sa kabuhatan, creation. Ang amahan maoy nagmugna sa maong plano, ang anak maoy mituman sa kabuhatan, mihuman sa kabuhatan. Juan 1:1-3, Colosas 1:16, Hebrewanon 1:2, ug ang Espiritu Santo maoy mipabag-o pag-usab sa kabuhatan. Genesis 1:2, human sa pagkalaglag ni Satanas gikan sa langit. Dugang pagyud ni ana. Adunay mga talamdan sa daang tugon nga tataw nga nagapadayag sa pagkasubra sa usa sa balang Trinidad. Duol Israel, duol kanako og pamatia kini. Sukal pagayod sa sinugdan, wala ako maglipod-lipod pagsulti kaninyo sa pagkahitabo nini dito na ako. Dito na ako ang butasabot. Ug karon ang Ginoong Dios, Yahweh, ang amahan, naghatag kanako og gahom ug nagsugo kanako. Isayas 48:16. Sa kinatibukan, ang daang pakigsaan nagagamit sa pulong Yahweh aron sa paghisgot bahin sa usa lamang kasakop sa balang Trinidad. Ang Yahweh mao ang pagdubli sa berbo aron nga nakahulugan og hingpit o bug-os nga pagkaanaa. Gitawag kini og tetragrammaton o upat ka mga litra ang Yahweh. JHWH. Mao ang tukma nga ngan sa Dios o Ginoo. Ang Yahweh giisip nga balaan o sagrado ug wala lituka kini sa mga relihiyosong Hudiyo. Atong gihubad ang Yahweh nga Jehovah o Yahweh. Ang kinatibukang kahulugan sa usa ka hilisgutan nga na sa balaang kasulatan mao'y nagapaila kung kinsa nga sakop sa balang Trinidad ang gihulagway sa tetragrammaton. Diha sa Isaya 64:8, ang pulong Yahweh naghisgot sa Dios nga amahan, ug diha sa Isayas 11:2 naghisgot sa Dios nga Espiritu Santo. Hinuon, ang kasagaran gigamit sa pulong Yahweh kini naghisgot sa Dios nga anak. Sanglit siya man ang makita nga persona sa balang Trinidad, the visible member of the Holy Trinity. Juan 6:46, tandi gini sa Juan 14:9-10, Isaias 6, tandi nga to sa Juan 12:39-41. Daghan ang mga topic, mga topiko diha sa daang tugon nga nagapalig-on sa pagpakita nga ginganlag theophanies ni Yahweh o ni Ginoong Jesucristo ngadto sa tao. Genesis 16:7-13, 18 kapitulo versikulo 1-33, 32, versikulo 24-32, Exodo 3:2, itandi mga buhat 7:30-35, Exodo 13:21, 14:19, 23, 20-23, 24, 9-11, 32, 34, 33, 2, Números 20:16, maghuhukom 2:1-4, 6, 11-24, Isaiah 63:9 ug Hosea 12:4. Nasabatag karon og unya, ang pulong
Yahweh nagahisgot og tulo ka persona sama sa naandan nga panalangin. Panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo, Yahweh. Magmaluluyon ug magmahinatagon siya kaninyo, kahimut-an kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Numero 6, 24-26. Ang ubang mga paghisgot sa daang tugon may tungod sa Balang Trinidad nagalakip sa pulingalan o pronoun. Mao kini ang binisaya sa pronoun, pulingalan nga kita diin nagahisgot ang Dios og daghan bahin kaniya. Genesis 3:22, 11:7, Isaiah 6:8. Matud pa diya sa Genesis 1:26a, 27a, gidugangan og italics kini. Nagsulti sa ingon ini. Unya miingon na usab ang Dios Elohim, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Busag gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babae, sama sa iyang dagway. Ang maong panagtigom sa mga sakop sa Balang Trinidad nga nahipatik sa Biblia, nalatid kini agi og pagtino sa pagkaanay totoo ka personalidad ang Dios. Bisan tuod ug ang maong mga panagtigom sa mga sakop sa Balang Trinidad nagpakita nga gihimo nila ang paagi sa paghimong desisyon, wa kadto magpasabot nga ang Dios dili siguro sa iyang desisyon. Timan-anta nga ang Dios nasayod sa tanang mahibaluan ug ang iyang mga mando nagagikan sa iyang way kinutuban ug kaalam nga way katapusan. Siya nagahimamat nga kanato nga diin nagahulagway siya sa iyang daw dili malarawan nga persona ug plano pinagi sa atong tawhanon nga kasinatian, ingon man sa matang sa pagpadayag nga atong masabtan. Ang iyang pinulungan nagapahiangay sa atong may kinutubang katako sa pagsabot ni adtong mga buta nga way katapusan. Ug may hinungdan nga atong masabtan ang Dios unsay iyang gipadayag may tungod kaniya ug unsay iyang gilatid diha sa iyang desisyong dekrito, divine decrees. Now, samtang ang atong pagtuon karon nagapunting man sa Dios, ingon nga tulo ka persona, gikinahanglan ta ang pagsabot sa iyang persona. Moatubang gilayon kita og usa ka suliran. Gikinahanglan ta ang usa ka pangbatid nga bokabularyo. Ang matag pulong kinahanglang mopahimutang kinig tukma nga kahulugan sa matag kinaya sa Dios. Sa diha kita mahanas na sa paggamit niini, kita makadaginot og libuan ka mga pulong sa pagpatinaw ug ato na unyang ikapahimutang ang tukuranan sa dugang pa nga mga bahin sa pagtulunan sa Biblia. Una ta makabot ang pagsabot sa konsepto sa Balang Trinidad. Sabton ta una ang pagkausa o pagkahiusa sa balaan nga Dios. Ang pagkahiusa sa Balaang Trinidad gihubad nga tulo ka persona nga nanag-iyag usa ka Dios nung kinaiya. Isaías 48:16, Mateo 28:19, Juan 10:30, 2 Corinto 13:14, Galacia 3:20b, 1 Timoteo 1:5a, Santiago 2:19a. Ang kinaiya o essence sa Ingles mao ang lintunganay nga pagkasiya o hiyas sa usa ka persona. Unsa man siyang pagkatao, ang matang sakop sa balaan nga Dios nakigduyog sa pagsalmot sa susama nga kinaiya
susama nga pagkahalangdon ug susama nga himaya nga dayon. Ang mga kinaiya, attributes sa in English, mo'y lunsay nga mga hiyas nga nagalangkob sa kinaiya sa katao. Ang matang persona, every person sa balaan nga Dios, adunay managsama ug daling mailhang mga kinaiya. Kining naasoy nga Dios nung mga kiniya, di nagayod mo usab. Dili na usab kini sila mabuwag gikan sa Dios nun nga kinaiya sa kinatibukan. Ang tanang Dios nun nga mga kinaiya, ana ay managsamang bili. Way usa ka kinaiya ang musapaw sa uban nga kinaiya. Ang tanan kanila nga nagalihok kini uban sa hingpit nga pagkatakdo o pagkatukma sa way pagkakompromiso sa iyang kinaiya. Kining mao nga kinaiya sa Dios, mailhan lamang pinagi sa pagkat-on o pagkasayod sa iyang mga hiyas o kinaiya. Now atong labason sa atong panumduman, ang napo ka kinaiya sa Dios. I hope kini murag na sag-o o na silsil na gyud sa imong alimpatakan, sa imong galamhan, sa imong kalag, kining napo ka kinaiya sa Dios. Atong hisgutan kini. Una, review lang niya. Una, ang pagkahingpit nga kabubuton. Inunta sa in English nga sovereignty. Now, kining napo niya ka kinaiya, pulos ni hingpit, perfect. Kaya ang una, pagkahingpit nga kabubuton, sovereignty, perfect will. Ang iyang pagkasayod niining mga butang nga nagpangitabo, kay siya man ang otoridad, siya man ang sovereign. Okay? Mo na ang una. Ikaduha, pagkamatarong, righteousness, perfect. Ikatulo, ang hustisya, perfect pod. Okay? Magkiangayon ng hustisya. Ikaupat, ang iyang perfect nga gugma, hingpit nga gugma. Ikalima, ang iyang pagkahingpit nga kinabuhing dayon, eternal life. Ikaunom, ang iyang pagkalabaw nga makagagahom. Okay? Omnipotent sa in English. Ang ikapito, ang iyang pagka-omnipresente, ang iyang pagka-anaas tanang dapit. Na siya sa tanang dapit. Why dapit ni kalibutan nga wa diha siya. Okay? Ang ikawalo, ang iyang pagka primero, omnipotente, ang iyang pagkalabaw magagahom. Ang ikapito, ang iyang pagka-omnisyente, ang iyang pagkasayod sa tanan. Okay? Ang iyang pagkasayod sa tanan. Naibawaan niyang tanan, pangitabo, kaniadto, karon, hantod, naibawaan na sa Dios. Ang ikawalo, okay, mao ka na ang pagkasayod niya sa tanan. Ang ikasiya, mao di na siya mausab. Ang iyang immutability sa in English. Ug ang napo, ikanapo, mao ang kamatuoran. Hingpit, perfect truth ang Dios. So mao ni ang kinaiya, napo ka kinaiya sa Dios. Okay. Atong isgutan tagsa-tagsa. Unahon nato ang pagkahingpit nga kabubuton ng iyang sovereignty. Paminaw pagayo kay kini mahinungdanon alang sa imong Kristohanong pagkinabuhi. I hope makasabot kasi kining mga lawom nga binisaya atong gigamit dinhi kay ato namang gining itun-an og maayo gihubad kini in English, gikas in English ug atong ipaklaro labi na sa atong mga kaigsuonan nga mga inunta sa akong amigo yung bisdak, mga Bisayang dagko kanong makasabot sa atong lumad nga pinulungang binisaya. Okay. Okay, ang unang kinaiya sa Dios. Ang Dios mo'y labing taas nga magmamando. Nagpasabot kini nga ang Dios may bug-os nga otoridad, kabubuton ug katungod. Salmo 47:2, Salmo 93:1, Isaias 46:7.
Ang makagagahom nga Dios mao ang labing hataas nga magmamando sa tibuok universo, ang hari sa langit ug sa yuta. Deuteronomio 4:39, Primero Crónicas 29:11, Segunda Crónicas 26. Ang iyang pagkalabing hataas nga magmamando gipadayag diha sa iyang Dios nung dekrito, divine decrees. Kabahin sa unang persona sa balang Trinidad, Diyos nga Amahan, nagkanayon ang salmista o sama niini iyang sulti, ikaw lamang o Yahweh ang labing gamhanan sa tibuok kalibutan. Salmo 83:18b. Sa kauluhian, ang kabubuton sa Amahan matuman ang iyang pagbuot dinhi sa yuta maingon usab didto sa langit. Mateo 6:10. Kung bahin sa anak, nag-ingon ang Amahan, sa Sion o Sayon, ang bungtod kong balaan, gipahimutang ko ang pinili kong hari. Salmo 2:6. Si Jesucristo ingon nga Diyos og tao, mipadayag usab sa iyang kaugalingong paghataas nga magmamando. Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Mateo 28:18b, ay tandi sa Pilipos 2:11, pinadayag 19:6. Bisan tuod kung si Satanas mauna ang nagmamando nining kalibutan, Juan 12:31, tandi nga to sa Juan 16:11, ang kabubuton sa Ginoo mas gamhanan pa nga walay kinutuban. Musamot gayud ang atong pagsalig kung masayran ta nga si Jesucristo maoy nagadumala sa kasaysayan, i-controls history, ingon man sa dadagatan sa mga magtutuo. Salmo 33. Ingon nga labing hataas nga magmamando ang Espiritu Santo usab nagapang apod-apod og mga gasa nga espirituhanon, spiritual gifts ngadto sa matang tao, mga magtutuambot pasabot sumala sa iyang pagbuot. 1 Corinto 12:11. Mao na ang pagulangway may tungod sa pagkahingpit nga kabubuton sa Dios. Karon adto ta si kaduha. Ang ikaduha nga kinaiya sa Dios mao ang pagkamatarong, perfect righteousness. Ang Dios hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga maayo, way sala bahin sa pamatasan o sa pagkapersona. Salmo 25:8, Salmo 34:8, Salmo 86:5, Salmo 119:68, Lucas 18:19. Ang pagkamatarong sa Dios, God's righteousness, mao'y hingpit nga sumbanan sa iyang kinaiya. Ang tanan niyang panghuna-huna o mga panlihok uyon sa iyang way sayop nga pagkamatarong. Ang Amahan pahayag siyang kaugalingon nga pagkamatarong. Sa iyang pagingon, ang akong pagkamatarong mulungtad hangtod sa hangtod. Isayas 51:8b. Ug ang anak may pamatuod sa kahingpitan sa Amahan. Lucas 18:19, Juan 17:25. So, ang anak mismo gipadayag nga wa siya kalapasan o sala, gilain siya gikan sa mga tao nga makasasala. Mga Hebrehanon 7:26, matarong 1 Juan 2:1, ug siya walay sala, wala siya kinaiyang makasasala. 2 Corinto 5:21. Nganlan siya og ang Ginoo mao ang atong kaluwasan. Jeremias 23:6. Ang Biblianhon nga pangalan sa Espiritu Santo nga balaan nagpaila nga siya na nag-iya usab og bug-os nga pagkamatarong. Okay? Absolute righteousness. Now, ang bug-os nga pagkamatarong sa Dios nagabarog kini sa tumang kalahi sa pagkamatarong nga iyahas tao. Isaiah 64:6a nagisulti niini, sama kami sa taong hugaw ug ang among matarong nga buhat
tawhanon sama lamang sa hugawng pahiran. Now, ang pagkamatarong sa Dios dili makadawat sa bisag unsay kubos sa iyang